Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Mayo kay umana ang pagkumpisal sa mga bata. Akong tulaan kining diary ni Monica. Ako rin basahon. Sugilanon kini sa kinabuhi nga puno sa kangiob ug kabangis. Kinabuhi nga akong gimahayan ug gibasulan sa hilabihan. Monica. Kaluwi po tao niya. Introduction pa lang daan. Paana? Usa na kada kong kasubanan. Doon na pa'y part sa balak. Ikunwa ko masayop. Sinulat ni Edgar Allan Poe. Alone ang title nini. Akong basahon. From childhood's hour, I have not been. As others were, I have not seen. In its autumn tint of gold, from the lightning in the sky, as it passed me flying by, from the thunder and the storm, and the cloud that took the form, when the rest of heaven was blow of a demon in my view. God, ang pultahan, naabli sa iyang kaugalingon sa kanang ko nakita. Babae nga nagkadugo. Mayong ni Cheryl. Nidool siya na ako. Ayaw! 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 Tabangi ko. Maluoy ka. Tabangi ko. God, gasa ito pa. Kung nagpakita magaling ka itong maong multo. Tabang ang iyang gipangita. Apat, nganong daw sa ambit-ambit ba siya ni Cheryl? Siya ba ka ang inahan ni Cheryl? Ang tag-iyan nining diary nga akong basahon. Siya ba ka? Kisap ka din ang paingon din eh. Ako tigo ang kining diary. Ay, saan ka, oy? Daw sa nakadungog ko nimo nga nisyagit ka kaganiha. O sa man, may problema ba, Dre? Uwa tayo di bino. Lain po yato tayo. Nagkaila ka ba kung kinsa kini si Monica? Oo! Kalas Monica, kunwa ko masayop. Anak na ni nang Irma. Ang gipalakaw nga tabi, mao nga nagbuwag siya og iyang bana nga amoy amahan ni Cheryl. Mao ba? Uwa ba'y kalibutan mahitungod di si Cheryl? Nakasiguro ko nga gisultihan sa siyang apuhan mahitungod ana. Mao na akong pangagpas. Gisultihan sa ninang Irma nga nagbuwag ang iyang maginikanan. O nadawat na tingali ng Cheryl. Sinang Irma ang maisip niyang inahan. Kay kini may nag-atiman niya sukad pa sa pagkabata. Mutuo ka ba tayo di bino? Posibleng doon ay laing hinungdan kung anong wa makita ni Cheryl ang iyang inahan. Ambot lang, Dre. Wa yung ko'y kalibutan, ana. Nganong nakaingon mo ka, ana, ha? Gayot lang. Sige, tay, salamat sa pag-ani. O, without it, ha? Di ko gusto nga magkaabot kang Cheryl kina ko pangutanan nimo.
Concern ba kay siya, oy? Di lagi. Bantay bitaw, ha? Ay, Dre, naday gihatod nga suwat gikas Chancery Office. Param ko na nimo. O, saan ko nung suwata? Abi ko na ba ako tanahon? Dre, nalani mong suwat ha. Biyaan sa tika, Dre, ha? Kay nako'y tiwas sunog limpyo dito sa ubos. O, sige. O, salamat ha. Sige, Dre. Ako masako ng suwat. Gikam rin ni sa Arsobispo. Oh! Dili! Usagod eh. By next year, bantuon ako sa ruba. Ganun ipamugkos magiging nila ba? Naibawas lang di ko! Di lagi ko! Di ko! Di ko makalagot pa! Oy, naunsa maron si Padre Amaro. Nganong nang hagis man to, oy? Mas maing akong atuon. Pasino ako ginoo. Apano ako kauyon ining maong kalambuan. Wa pa magyong ka magkontento sa kong serbisyo din eh. Nga imo magitugutan nga pakuhaon ko sa kurso nga wa ko'y bisan gamay gagugma. Magkalagot! Magkalagot! Dre! Okay lang yun, diha, Padre? Okay na ko! Pwede ba biyayo na ako tayo ni Bino? Nahala, mao man kay imong gusto, Padre. Sige. Naunsam taos, Padre, oy. Unsa may problema niya? Ngano man taon, oy? Divino, kumusta naman si Padre ha? Kumusta na? Ambot lang ng Marlin. Mura daw sa dunay dakong problema ang atong amo karon. Kuyawam na ining Padre Amaro, no? Kung mo sa puton. Ay, napasagdi lang una siya dito, Divino. Tagai una siya gigayon na makapahuway. O, saan ako nadungog galagubo sa lawak ni Father Amaro? Ha? Nay Marlin? Gisapot ang pare. O, gano'n kasapot man? Ambot lang day Doris day. Basta human niya madawat ang suwat nga akong gihatag kaniya gikas Arsobispo. Atua, gisapot magayo. Daw dunay gikalagutan. Oh, I see. Or basin ba ya? Gibasted! Mao nga nag-wild. Naanapod ka, ana, ha, Doris? Okay nga naman di ay, Nay. Doon na pa dadautan sa akong gisulti. Wa man tingali. Nay, normal ang tingali sa kalalaking maglakot. Ilabi na, kung pakya siya siyang tinguha nga to sa kababay. Botang eh. O na dahil nga kung ako gani manguyab ni mo, ayaw biya ko pakyasa, aron dili ko banghagis. I love you to, day Doris. Unsa I love you to? Ato mingon na padong ba? Aw, mao ba? Mao ba? Ha? Pues buwag na ta! Ha? Ako yawa. Wa pa ganita magkauyab, o niya buwag na? Kaya ato man na padong. Diha ka na, oy! Tigwang mantaga! Botang eh. Maayong pagkainanok tingin ni Nay Irma ug Isabel. Ang maayo pa, matawag lang una ko. Lord, ili kay mi sa tanang dautan. Panalipdi kami sa kanunay. Amen. Uy, kaysa maning nanawag na ako ron. Ako to pa kon. Hello? Bay. Bay. Oh. Pwede ba tang mag-istorya? Bay? Ngano nakila ka? O, sa paminaw ko, nakainom ka? May problema ba? Hello? Hello? God. Nausaman ka si Father Amaro. Ganong... Akong tawagan. The subscriber you are calling is busy at the moment. Please try your call. Di na ako siya makontak. Lord, ayaw in taon pasagdi si Father Amaro. Ayaw in taon.
nasayad pa lang ko. Mao gihapon kining akong dangata. May wa na lang kong magpare. Nagmahay kay ko. Nagmahay ko. Dili pa mapayag ko ni Diyos ko ang akong gihatag na pag-alagan. Kanong imo pa magyog kong pantuson. Kano man! Padre? Padre, nagubog ka? Sabi mo, nang gikasilagan ko ang adlaw sa kong ordinasyon. Gikasilagan ko ngayon! Padre Amaro? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!